Pukaway mo hang tapad, ayaw sa katog. No? Wala. Kanya, maigsoon ko na ni Kristo, no? Sa inyohang pagpiyong ganina, unsa may pinaka-beautiful na inyuhang nasinati? Is it experience or inyuhang nakita, no? Pangita mo ka na inyuhang partner, ka inyuhang tapad, no? In 15 seconds, no, partner lang, no, i-share kung unsay pinakanindot na imuhang nakita or imuhang nasinati karong adlaw. 15 seconds. Go. Sige, oy, pag-share mo, oy. Basin og nakakita mo kuan, no, nindot kayo na video, o ana lang. Oh, kita mo sa inyong picture sa batanon pa mo, ingnanak. No? Okay, 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so, diha sa Psalm 139, basa ta. For you created my inmost... Okay. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. My frame was not hidden from you. When I was made in secret place, when I was woven together in the depths of the earth, your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. No? Dinay sa Psalm 139, ato ang hinumduman or gipahinumduman ta, nagibuhat ta sa Ginoo. And we are wonderfully, fearfully, and wonderfully made. No? Wala nagwarawara ang Ginoo kundi iya gyud tang gibuhat, gitarong gyud ta niya og buhat, no? Lingian na imong tapad, no? Lingian imong tapad, ayaw kumpiyansa. Gitaro nagbuhat sa Ginoo. So dili na ang ayang pasipad-an, na? Sorry. Okay, so ato aning ampuon. In the serenity prayer, together we pray, God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Living one day at a time, enjoying one moment at a time, accepting hardships as the pathway to peace, taking as he did this sinful world as it is, not as I would have it, trusting that he will make all things right if I surrender to his will, that I may be reasonably happy in this life and supremely happy with him forever in the next. Amen. No? Usa sa mga dili gyud nato mausab, no? Dinhi sa ato ang kinabuhi na kita binuhat sa Ginoo. Usa gyud nato na pangkuptan. Bisag unsa pay mahitabo, wala og dili na gyud na siya mausab. Gibuhat ta sa Ginoo. Ang nakanindot lang because we are His masterpiece. No? Kung isag tanaw nimo imong hunahuna na murag dili kay kagwapo, di kay kagwapa, hinumdumi, pinakagwapo, pinakagwapa ka sa mata sa Ginoo. No, maigsoon ko ni Kristo, remember, no? Ang ato ang recollection is about beauty. Nganong beauty man? Ang ato ang Ginoo nagpakita, nag-reveal sa iyang kaugalingon nganhi sa kalibutan.
Una, dinha sa kaanindot sa beauty sa iyahang creation. And tungod kay makita nato ang Ginoo dinha sa mga butang na nindot, mga palatanawon na nindot, bisan sa mga musika na anindot na ang Ginoo. So much more dinha sa tagsa kanato. Because sa ato ang beauty. No? Remember, if we talk about God, dili man nato siya makita diha sa iya hagon na siya na pagkasiya. If we talk about ang Ginoo, ang manifestation, no? But God manifests sa iyang presence kung naay goodness, naay truth, pero kining goodness and truth, no? Dili man ni dayon nato makita, dili man kita diha matrak niini kung first and foremost dili ta ma-attract sa beauty. Kay beautiful man tang tanan, no? Kay nga naman makita nato ang order. No, ang hay. Walay ilungan he na naa sa agtang. Tanawa asa nabutang ang inyong ilong. Di ba? May gani wala sa agtang. No, magsuot ni Kristo. Ang inyong kilay wala sa ilawom sa mata. Di ba? Magsuot ko na ni Kristo na ay beauty. God wonderfully, carefully, fearfully made us. Kunya dinhi sa ato ang recollection, ato pong tanawon, ato ang balikon, ug ato ang dawaton na kitang tanan ma-attract kung unsay beautiful, kung unsay maanindot. Kinsa may minyo nganhi isang kamot. Gamaya ra gud unsa day mo mangulitaw daga mo tanan nganhi. Kadaghanan ulitaw daga nganing lipata gud. Ano, inyo na nang gidinay inyo hang bana, inyo hang asawa. Ano? Kisa may minyo nganhe. Di ba? Be proud. Bita. Ano na yung first attract man na inyo hang bana o sa inyo hang asawa, sa ilaha day pagkabuutan. Nakita day na ni dit sa inyo hang kabuutan. Ma-attract good, miss una kung maayos siya mo sinina, limpyo ba siya, or iyahang beauty, no? Maigsoon ko da ni Kristo. Kung kanang imuhang bana, imuhang asawa, kung katunga ra na iyahang naong, iyahang lawas, unsa ka ha? Kuyawan ka, tao ba ka ni? Maigsoon ko da ni Kristo. Better, ma-attract kita sa first and foremost, we talk about beauty, no? Ang ato ang concept is gikan gud ni siya ato naana ni siya sa simbahan pero gipalaw man ni siya sa usa ka pari, no, na Swiss na pari og theologian si Hans Urs Balthasar, no. Iyahang gipakita na ang beauty is the glory of God, na maoy naa ang kaanindot tungod kay kini presensya sa Ginoo. Kay ang beauty or ang kaanindot makasamad. Kasuway mo nasamad mo? No, di ba? Once masamad mo, bisag dili kay na siya dako, labi na sa tiil, magkiang-kiang gyud. Unya, dili gyud na siya sa patusan. Kay nga naman, sakit. Ug kanunay kaniyang samukon. No? Kay nga naman, magpatagad ang samad. Unya, if we talk about beauty as the presence of God, mo ni ang Ginoo permanenteng magpatagad sa tao, pinaagi sa attraction sa unsay nindot. Reminder, ang presensya sa Ginoo makita sa what is beautiful, what is good, and what is true. Dili gud ni siya mabulag. Pero ang pinakauna gud nato, pinakadali gud nato manotice ang nindot. Pila man kabuok ninyo nganhi na maabtag buntag,
magtanaw sa iyahang Instagram. Yung mga bata. Pila man kabuok ninyo nganhi, maabtan og pila ka oras magtanaw sa Facebook. Pila ka buok nganhi na mawalay mabuhat tibok adlaw kay gatanaw og Netflix. Or kaya bag-oron drama box. Pero kabantay mo na once permanente na nimo buhaton pero murag na amay kulang. But first and foremost, mao ganing mahuk kaniana. Mahuk kaniana because nindot og maayo. Just imagine, no? Ang beauty, mura na siya hukpod. Na ay paon, unya ilabay sa dagat sa mananagat, unya once makaon sa isda ang pasol or ang hook, unsa may mahitabo sa isda. Hi. Sa dili pa siya makuha, masamad. Kabantay mo ang isda na makakaon og naay hook, masamad. Unya, once masabad na siya, mas maglisod na siya og ikyas. Unya, unsa naman ay buhaton dayon sa mananagat? Birahon. Hangtod na ang isda maduol. Ngadto sa source sa maong hook. Dinhi sa ato ang kinabuhi, gilabayan tag hook sa Ginoo. Munang naay attraction sa what is beautiful. So that we can be wounded, we can be hooked, and ultimately, we will be reeled back padong sa source. Ngadto sa Ginoo. Munang nindot gyud kaayo ang maibog sa mga butang na nindot. First step man na siya. Again, dili mawala ang beautiful, good, and true. Pero mas dali ta ma-attract kung unsay beautiful. Di ba? Kinsa may ganahan ninyo musulob nga nigbati na sinina be. Hi. Kinsa may ganahan nga hey mag-suroy-suroy na bati ang iyahang make-up. Wala. Kinsa may ganahan ninyo nganhe na maglakaw-lakaw na baho kaayo, gway ligo o gway ilis. Because again, we are attracted to what is beautiful. Okay, karon no, tan-awa na ang imuhang tapad. Tutuki na. Tutuki. Tutuki na eh. Tutuki. Unya, pangitaa. Unsa may beautiful anang imuhang tapad. Unsa man? Nindot na siya kilay? Nindot na siya og mata? Or basig nice ka siya mo smile? Tanawa, oy. Mo ni nakadaot na to. No, gibuhat na ganit sa Ginoo na ma-attract tag what is beautiful. Ang problema nato kay una gyud natong pangitaon o unsay bati. Dong ka ila kang pulano? Kisay pulano ba? Katong itom ba? Katong putot? Katong pangag? Ano ba? Ay, wita na. Maigsoon ko na ni Kristo. Ano man? Gibuhat ta sa Ginoo. We are fearfully and wonderfully made. We are beautifully made. We are the masterpiece of God. Unya nganong maglisod man tagtan-aw kung unsay beautiful na anato. Kay makalimot man ta.
Unang nindot kayong pangutana maigsuon ko ni Kristo. Sa imuhang kinabuhi, unsa may mga somehow maka-wound nimo. Unsa may mga somehow maka-steer your heart. No? Unsa may makatandog sa imuhang kasing-kasing na makaingon gid ka sus kanindot gud ani niya. Kanindot gud aning mag-drive ka sa imuhang car, kanindot gud ani. Unsa man, ikauli nimo sa balay sus kanindot gud aning ako ang family. Unsa man maka-wound nimo, somehow maka truly attract you or somehow maka-captivate you. Kay remember, ningon po si Baltasar na ang beauty isn't just being pretty. It is also something that steers you and pulls you to God. Hinaut unta, no? Atuan na siyang makita, matanaw pagbalik na ang tanang mga nindot must and should bring us back to God. Na naay source ni ining beauty. Everything is just a participation of what is the beauty of God. Because dili man gud usamang gud ni sa mga characteristics sa beauty is it no? Walay sounds, dili na lang na, kana na lang, no? No? Kusahay mo tan-aw ta sa usa ka scenery or magtan-aw ta sa beauty sa usa ka tao or kanang tao na buutan kayo nato magtanaw ta sa iyahang naong, somehow it wraps us. Something that murag mo rapture, kailangan mo rapture, mo captivate na murag somehow makanganga na lang ka ba? Magwa kay mabuhat o wala kay kundili you just appreciate that thing or that person. No? Mao na ang beauty, maigsuon ko da ni Kristo. Mao nang again, ako aning gusto pakadak-an na nindot gud kaayo ang mga butangang nanindot. No? Nindot kayo mga butang na nindot. Ang mga panahon, ang ato ang mga gadget, nindot man. Nindot ang gadget, nindot ato ang mga sinina, nindot ato ang balay, nindot ang ato ang mga relationships. But hopefully, dili unta ta muhunong ana. Kundili, it will move us to long to seek the source of that beauty. Hinaut unta ang mga kabataan na mutanaw sa magduwa og ML, hopefully inyuhang masabtan na inig kapila ka oras kapuya na gyud mo og kuan, kapuya na gyud mo og duwa og ML. Ang uban na magsigig tan-aw og Instagram, murag empty naman ning Instagram. Ang kadtong ganahan o makita nila ang beauty sa pakigtabi sa ilahang mga silingan, no, na beauty sa pakigtabi. Inyo untang makita na kung kutob ra pud sa pagtabi og mga dili maayo, murag something kula, something else. That, my dearly beloved in the Lord, is a reminder na ang tanang nindot sa atuang kinabuhi wala gud nay paingnan kundi i-magnet gud ta so that we can know and understand and realize the presence of God. Gwapa kayo magtanaw tag mga Miss Universe, gwapo kayo manayaw ang mga BTS.
or kaya ang mga Blackpink, unsa pa man ka na mga nindot, no? Pero ato ang hinumduman that they are just hook para makita og pangitao nato ang iyahang source. Nakoy kuha na ni, no? Okay lang. Sorry. Wow, di ay. Ah, bilis siya. Ikuan lang. Disconnect lang ako sa. Pwede siya. Ayan na lang. Ayan na lang, balik na lang. Balik na lang. Visual na lang. Kaka na. Okay. Dili man, kanina lang ta. Pero kuan man to ba? It was just a kuan video, music video. I think familiar mo ato, no? Ang katong Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Oh, marat. Lord, I thank you. Nindot kayo, no? Nabisan man, nindot kayo ang message sa song, kay bisan og mga bati, ang panghitabo sa adlaw, it is still a beautiful day. Kaya nga naman, no, first, no? Unsa may nyo hang nakita nga ha, unsa may image. Hi. O, unsa man na image ang makita? Ang crucifix. Unsa may nakasulat, ultimate beauty. The crucifix. Okay, so yes, reality og tinuod gyud na that we will be attracted to something that is beautiful. Pero unsa man hello? Again, no, dili mawala ang truth and goodness. Kabantay mo, or if I don't know if you can imagine, no? Hopefully, kitang tanan maka-imagine ba unsay ma-feel, no? Kabantay mo kung labi na katong naay mga anak, no? Inikatan-aw, no? Ikatan-aw nimo sa inyohang batang bagong anak, ikatan-aw sa iyahang mama, makita sa naong sa iyahang mama. Muunsa man dayon ang bata? Mo smile, no? Kita sa naong sa iyahang mama. Ngano man? Ngano man? Hi, ngano ka ha? Because sa kanang gamay na bata, iyang na-experience na kung gutomon siya, kana nanaong ang magpatutoy niya. Kung alimuot ang iyahang paghigda, kita kay bawo siya na kanang naw nga mauna ang mukugos og musayaw niya. Every time he or she feels uncomfortable. Every time na murag basa kay nakaihi, mauning naw nga ang muatiman niya. No, igsoon ko na ni Kristo. Kaya nga naman, kining naw nga maoy nagsakripisyo.
the perfection of beauty, mga igsoon ko daan ni Kristo, is dapat na ay mga pagsakripisyo. Now, if we talk about relationships, no? All relationships are beautiful. Mao ganing magminyo mo, kisa may nagminyo ngani kay gusto sila maglisod-lisod sa ilahang kinabuhi. Hi. Nagminyo mo kay gusto mong murag inyohang silutan inyohang kaugalingon. Nagminyo mo kay nakakita mo that it is beautiful. Na ay beauty sa kaminyoon. Ay, bati man, Father. Oo, imuhang na-experience na after na sa kaminyoon. Pero before ka ni kigminyo, imo na siya nakita na nindot ang kaminyoon. Pero kining kaanindot sa kaminyoon, it should be perfected. Dili man na siya kay perfect na. Dapat na pamanay ika-ultimate beauty anang kaminyoon. Ang beauty sa kaminyoon. Unsa man? Ang pagsakripisyo. Kung ang bana dili mo sakripisyo para sa perfection sa kanindot sa kaminyoon, maguba gyud na. Kung ang asawa dili mo sakripisyo kay nindot ang kaminyoon, maguba pud na. No, Mike, so, amen ba? Sakto. Wala mahimo. If we talk about relationship, then has a friendship. No? Pagkasayon na maguba ang friendship sa trial, halo. Kaya nga naman, pwede gud kaayo ta na, na amigo lagi ninimo. Kunya makadungog ka gilibak. Kunya kay ikaw raman usa, apil na po kaglibak sa imuhang amigo. Kunya ma-perfect ang imuhang friendship na ikaw ni apil na po kaglibak. Ang loyalty. No, magsuon ko ni Kristo. Pagka nindot mo serve sa Ginoo, it's very beautiful. No, magsuon ko ni Kristo ang pagserbisyo sa Ginoo. Pero ang kanang pagserbisyo, pagpaduol nato, pakigrelasyon nato sa Ginoo, ma-perfect pa man na pinaagi sa ato ang pagsakripisyo. But mind you, it has already been perfected by Jesus Himself din sa iyahang pagpakamatay sa krus, mao nang iyahang gipakita nato. He has done sa iyahang part. Naghatag pag maggrasya din sa mga sakramento. Naghatag og grasya og merito din sa iyahang pagdungog sa ato ang mga pag-ampo. Pero kita, kumusta man? Nainindot kayo, no? I have given this also kini na recollection sa mga grade 12. Unya after nakoy gipa-share, ni share, no? Ningon siya, ang question man God sa sharing is, unsa may pinaka nindot na nahitabo sa imuhang kinabuhi? What is the most beautiful moment you've experienced? Ikaduhang question is, who is the most beautiful person sa imuhang kinabuhi? Ang nindot kayo ang sharing sa usa ka batan-ong lalaki sa iyahang most beautiful moment sa iyahang kinabuhi. Because para niya, ang iyahang pinakanindot na experience sa iyang kinabuhi is when iyang na-realize na dihang gipalitan siya sa iyahang mama og bag-ong cellphone, iyahang nakita na ang cellphone sa iyahang mama gubaon. Iyaha bag-o ang sa iyahang mama gubaon. So unsay gibuhat sa bata? Ang gibuhat sa maong bata kay nagtigom siya.
Dinha sa iyahang pagtigom, no, nakapalit siyag cellphone. Og iyahang gihatag sa iyahang mama. And for him, it is the most beautiful moment sa iyahang kinabuhi. Sa dihang nakapasmile, nakapalipay, nakabuhat siyag maayo sa iyahang mama na iyahang gihigugma. Bisan pa man og nagsakripisyo siya for pila ka bulan. Hi! Ato ang makita, mga igsoon ko ni Kristo, na ang pinaka-nindot, pinaka-lami, pinaka-tsada na mahitabo sa ato ang kinabuhi kay during the moments when we sacrifice alang sa ikaayo sa ato ang mga hinigugma or alang sa uban. That is the example of the cross. No? Ipahinumduman ta na mahimong malipayon og nindot ang atuang kinabuhi kung may sama ta niya. May sama ta sa iyahang gibuhat. No? Beauty is inseparable sa truth and goodness. Maunay tinuod ug maunay maayo. If we sacrifice for the truth, if we sacrifice for the good, that is truly and the perfection of beauty. And that is the presence of God. God is perfect. No? Yes, dili ta perpekto sa ato ang pagkatao, pero we can be perfected by the grace of God. Ang grasya sa ato ang Ginoo, ang pagkaginoo. Unang, first, dapat we acknowledge our attraction to what is beautiful. Next is to perfect it with goodness and truth. Mo nang nindot ang cellphone, nindot ang gadget. Pero pangutana, atua ba nang gigamit aron kung unsay pag-spread sa goodness and truth? Dinha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga relasyon, relationships. They are all beautiful. Pero atua ba na siyang gi-perfect by maintaining, sustaining na ipakita dinha ang goodness ug ang truth. No, unsa man ka lay minister? No, beautiful, you are serving God. Question dayon, imuha bang are you active na imuhang gi-perfect ang beauty na daa dinha sa imuhang pag-serve as lay minister? By unsa man, first is imuhang buhaton gud kung unsay makaayo kung ikaw lay minister. Muna kung lay minister ka, dili gud ka nindot dili gud ka mag sige adto manugal, no? Adto kag tigbakayan ika Sunday kay ngano man serve bang ka. Ay Saturday na lang dahil ko, Father, mo adtog tigbakayan guys. Dili po. Ay gusto ko na ni Kristo, no? Unya, kung the truth na imuhang ipakita, you will magsabwag ka kung unsay sakto, kung unsay tinuod. Labi na dinha sa imuhang kinabuhi. Munang kung buhato na, naa ang pagsakripisyo. No, mga igsoon ko na ni Kristo? Remember, Christ reveals divine beauty most fully in the cross. Ang kaanindot, pinakananindot, gipakita dinha sa cross. Ang truly what is magnificent and what is amazingly beautiful, mapakita dinha sa
pagsakripisyo. And beauty draws us beyond ourselves in God's love. Hi! Okay pa mo? Sige. Actually, gamay na lang. Hapit na gid ko mahuman. Mga 10 minutes na lang, mahuman ako. Sige, karon, no? Balik ta og piyong. You sit properly. O mutarong taglingkod. Mas nindot gyud na dinasa ato ang paglingkod ato ang duha ka tiil na agyud sa flat gyud siya sa floor. Kanya, you relax paglingkod, no? Dili mag-slouch. No? Una, you put your hands sa inyong lap, sa inyong paa, ibutang ang inyong mga kamot sa inyong paa. Ang cellphone, ayaw lang sa agoniti, ipadaplin lang sa. No? This will take only pinakataas 5 minutes lang. No? Unya, piyunga pagbalik ang inyong mga mata. No? Piyunga. Unya, paminawa ang ako ang tingog, no? Unya, from time to time, makadungog po mo sa tingog sa sakyanan, sa motor. You try to listen, no? Paminawa ang mga sounds na naa sa inyong palibot. Hangtod na ma-feel nimo ang hangin gikan sa electric fan. Dili lang nimo ma-feel, kundi imo pud madungog ang tingog sa motor, sa mga ceiling fan, sa mga electric fan. Until na imuhang madungog ang breathing, ang pagginhawa sa inyong tapad. Until na inyong na pud madungog ang inyong kaugalingon nga pagginhawa. And you try to listen sa beat sa imuhang heart. Paminawa ang imuhang kasing-kasing, ang iyahang pagpitik. Paminawa ang iyahang matag, pump sa imuhang heart. Ug dinha sa imong pagpaminaw, pasalamati ang Ginoo for this beautiful life na imo na iyahang gihatag. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa nindot na kinabuhi. Nindot na sistema sa ako ang lawas. And you start as well to thank you, Lord, sa imuhang presensya. Labi na dinha sa mga tao na imuhang gihatag sa ako ang kinabuhi. Yes, they are not perfect, but certainly they are beautiful. Salamat, Lord, sa adlaw. Salamat sa panganod, the beautiful scenery, sa mga nindot kayo na pananawon na imuhang gialaw na ako ang ma-enjoy. Thank you, Lord, for the beautiful relationship, the friendship, the marriage. Thank you, Lord, sa mga gwapa o gwapo nako na mga anak. Thank you, Lord, for my beautiful parents. Wala naman siguro sila, but you have experienced
how beautiful they have been. Na napart siya sa amuhang kinabuhi. Thank you, Lord, for this opportunity that I can also perfect sa beautiful relationship that you have allowed na ako ang masinati. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy of God. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy of God. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy of God. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy of God. Sige, sing with me. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy of God. I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy. Okay, you open your eyes, barog kanta. I am beautiful. You open your eyes, na barog ta. I am loved, I am forgiven by the mercy of God. You declare, I am beautiful, I am loved, I am forgiven by the mercy. You test na imahang tapat. You are beautiful. You are beautiful. You are loved. You are forgiven by the mercy of God. Ina na, you are beautiful. You are beautiful. Ina na yung mga asawa, you are beautiful. Again, again. Ina na yung mga anak, you are beautiful. Yung mga friend, you are beautiful. Again. You are beautiful. You tell him. You are for, you tell her. By the mercy of God, you are beautiful. You are beautiful. You are loved. You are forgiven. We declare, we are beautiful. We are beautiful. We are loved. We are forgiven by the mercy of God. We are beautiful. We are loved. We are forgiven by the mercy of... Okay, remember, no? God initiates to encounter us by showing what is beautiful. Ginoo
Siya gyud mag-una-una na mo duol nato ug mo attract nato pinaagi sa pagpakita kanato kung unsay mga maanindot, what is beautiful. And this allows us to relate and worship God uniquely and personally. Gawon ng lahi-lahi ang beauty or mga anindot na mga butang wherein kita ma-attract, and that's how we can personally relate to God. And this makes us amazingly beautiful. So that ends our recollection. Thank you, beautiful people. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Good evening. Good evening. Atong tagaan sa masipang pakpak atong Master of Recollection karon mao si Father Romel Ray Rosal. Daghang salamat, Padre.